Gikonsiderar sa Cebu City Police Office nga sulbad na ang kasong pagpatay sa Japanese national nitong buwan sa Agosto. Gingong gunman sa krimen na dakpan. Sa dugang detalye, padangat ni Nico Cirino. Arestado sa operasyon sa mga sakop sa CIDG Cebu City, inabagan sa Mambaling Police ang suspect. Si GB Bertulfo, 29 anyos, nadakpan sa may barangay Tisa, Martes sa hapon. Nakuha sa iyang posisyon ang 45 nga pistola ug duha ka mga pakete sa gituuhan nga shabu. Si Bertulfo ang gitumbok nga gunman sa Japanese national nga si Junko Hamada. Nahitabo ang pagpatay sa hapon niadtong Agosto 24 sa Maydan and Bacalso. Kahinumduman, pipila ka semana ang nakalabay, unang nadakpan sa CCPO ang suspect sa krimen nga giilang si Mary Jane Aguilar. Gitumbok sa kapulisan nga motibo sa kwarta ang posibleng hinungdan sa krimen. Ang nadakpan kagahapon nga si Bertulfo ang giingong nag-atang gyud sa hapon ug mipusil kaniya. Miangkon kini nga sinugo ra siya ni Aguilar nga kanhi iyang kapuyo. Tabang siya na ako na kuan. Naman na ilang kuan plano. Para ko nung makakuha ng hapon ba, kabalik tre. Wala ko nung sila'y kwarta. Nagbasol man sa nahitabo, mato ni Bertulfo, misanong ra siya sa sugo ni Aguilar tungod sa panginahanglan. O siya may katudlo. Dali naman. Ilan na nanay kakuandaan ba? Tungod sa hitabo, gikonsidera na sa kapulisan, sulbad o case closed ang krimen sa Haponesa. Nico Cirino, Balitong Bisdak.